Ano bunta guys, maghimo na day may gisabron og ice candy. May si upara day. Diyan magtimpla. Ag ingredients. Mangga flavor ang buhatan guys. Mangga flavor. Kaya mga ko na, kuya wag yang di na haluon. Hindi haluon. Di sa mo yung pag-ginawa kasi hindi mo haluon. Tinibukon. Tiguang dito. Hindi kay kalibutan. Tiguang na lang sa kalibutan. Kaya nakita ka ng nanay guys sa kuwan doon. Sabaw. Kari, siya man nanay? Cornstarch. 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 Harina. Harina? Harina may yan. Hindi ka kaliluwas. Ayan na guys. Tang. Minggo. Diyan. Central. Yan ka na pa siya. Mangga po nga. Condense. Kari. Ibap. Sarap. Diyan isa ka mangga. Cornstarch guys. 1 and 1/2 cup. Gaag tubig 3 liters. Gaag sugar guys. Adjust. Sana. Kamu na yung mag-adjust kung sa inyong gustong tamis. Kung mo iskin di gapon nga cookies and cream sa kurang tamis na halin. Namin ang kulong ka di tamis kaya di maka-umay. Sabi ko nga ba tagapon di sa gumok pa. Sigsamo ko pangalit. Mahalin dati po diyan. Wapay, hindi pa matigas masyado yung skin day. Okay lang. Sarap eh. Ala, kamoy bahala. Sup-sup. Ama orang magyapon og paghahigan kay pahumukon ra magyapon kay ang mukhaon. Mas lami na to humo kay ditsura. Wan. Kaon. Anja guys. Mag-video namin dyan sa pagputos ng patanaos na na yung sa pagputos sa candy. Obo. Dis nagi kay jago yung katsawan ng putos mig ice. Kay di ko nakuma oh. Tuwal ka po naman kung kinaraw. Ito kayo magkaraw. Pamaulan din ko. Kaya niya. Nanay na tagays. Kinahalang dito mo diskarte. Bisa doon. Yung gasto na way kita. Ready na ay wrap guys. Kay human na kog mix. Kanin is the guys mango flavor. Igo ra jud kong nakahuman og kuan guys, timpla og mix sa ice candy hanon. Nanudo na jud sa di na matabang, katugo na dai siya kay alas 9 naman po. Dahil natug na nanggut na. Dili dilim ning inahan na ta. Luoy na sige nagingit-ingit na may kilbikil na bisag nay duwaan, gitak-itak katugo na di ay. Dahil nakatug na. Si tatay na po'y biradag putos guys kay tug mas precious. Ang sarap pong kumutabang mabutang na rin na dili ba ni mabutang ug magdudan mi kay maitag pag ibutang labirada da tay kay yan naman din na magnegosyo magtinabangay man ngagi mo pang ipaabot na nga iabot na dyan as kabug na mulapot nagtaman makalipay pud bagahapon kay ang daghan mo din na malit ag mga bata sig balik-balik bisag wa pagali mo gahi kay agaban kay paman kadyo mo gahi kay wa man nagdengan og panggahi palit man jud kuno sila sa dilamang kuno di pagahi basta bugnaw na. Unang ngana ganahan pud ta mohimo kay kuan man. Naman jud pi mamalit unsa diha pinamalit og ice. Diskarte lamang ta ba basta day pag mopatok di ay. Kaluyan putas kahitasan nga muhalin di ay pud. Sa una day guys katong nagtrabaho pa ko sa Bohol High School kay trabaho man ko sa kantin sa una. Kana sa Dr. Cecilio Putong National High School ron. Nagtrabaho ko kantin ako tigluto. Na jud may consignment magbilin sila guys kindi guys taga Baklayon.
Mara din nakapahaman og eskwela sa mga anak. Maong nakahanap po ko nga ang ice candy basta ka maulam ang kadako sa ginan siya. Karon gani agamong paghimo diri gi-adjust na mo kay di man pud pwede mo maligja pa please. Kay lisod man pud og tag 10 di man ka-afford ang mga bata. Mo nang amo rang gitag 5, amo lamang gi-adjust ag sukod nga di pud bay magansi kay siyempre ingredients di ja. Di man pud ko ganahan mo himo og di sakto ka ingredients kay anjag way lami. Mado nang saktohon nag ingredients. Amo lamang gi may gagma dyan kay tag 5 raman pero kasagaran na maligja diri mga buko salad nya na mga fruit salad tag 15 jud na. Agamo tag 5 ra. Balag og gamay ra gamong ginan siya basta lamang kay di pud magansi sa puhunan. Kay kurente pa badya pud. Nawala mo kung precious kay sige pa ko karo-karo sige magingit-ingit. Wala kita na dyan padong na kumusa dari splipin. Naghangad-hangad na, nagpaluy-luoy. Kasus uno na di ay, dali ra nakatug. Katug na. Isa to man paggunis sa mo mata, alas 4 pa mata na. Putos na dikos skin di guys. Nanay patog ni Precious. Maraming gitarkulo kay tunguna 5 maghapon nasa dagkara siya simi gansi sa puhunan namara pang gialda sa panamagamay. Sa 5 di na pa siya gansi kay plito mo nis ingredients na hani pahit siya tuglo kaya hindi mamili. Ilang na siya nga piti sa jenig kung kasi karong hugot ka dyan na suon karong kayo di magudhugot siya nga pagkabangan dugay mo gahi ug luag dugay sa mo gahi mo na nga kinanglan dyan dahugtan kayo rong dali na siya mong gahi ligan siya sa pressure ba Paras gugma ba pud guys? Paras gugma ko ningas nanay nga Lumuluagan mo. Nangla ko nung palagyan, malusot na din. Hindi mahugtan. nanglan dyan na tak lanjid karon ni makabuhi tagkan ko ningas nanay aron ni kabuhi ko na kaipsot Arong mamatay. minda ka dyan pa ning makamawatadaan mo puto sa bata pata kay atara pag mahinumduman o masyadong pagputos sa una ba karon pa mag-practice wala na lisod ito mag-putos niya ni sa una pa ni mong putos. A few moments later. Madali ko putos guys. Isang oras ka pinagahan pagputos. Ano lagi ito? Wag pwede nakita mo na nimo. Dahil Hey!
putos guys. Isuod na nis parang rep. Yan nagubang dahil isuod na. Gubaan na sila kare. Pare gubi. Gahi na. Bata na ice box kaya harong di sige kabre. Wala mo palit. Tara. Ano man? Hindi na dahil guys. Kuhaan ko lang power delay. Order no pau. Thanks to Ma'am Marieta Mercado and Sir Fidel. May palitan naman dito kay arong Power safety. delay puno kay sige ra bag kapang among kulit sa dare pero sa pag abot sa repo pahingon pud na pang karon kay init ra ba. Kalit ra burn out. Na guys, power delay. So, saksak na siya. I-try sa una, tinuod ba din lugay mo pa. Kuan ni siya guys, agahan tang palitan EBR ang sa kay ara maling mahalag EBR oy. Isa di afford. Mong kanina lamang power 2,500 watts siya guys. Appliance kay ko ano man pud. Maximum siya 2,500 watts. Yeah, delay time niya 4 to 6 minutes. Kuan si Jebran Synergy. Na rin, Sa 10 energy. ampere. Voltage to Murag ganan ko sa Synergy kay murag mo ay 20 volts. quality. Plug appliance into the power on delay. Plug power on delay into 220 volts outlet. Wait 4 to 6 minutes for power to turn on. Sakto rin siya kuha, di na siya kinahanglas katong adapter. Muna rin siya kaya yan yung pinagsaksakan sa Inganing saksakanan sa red murag adapter. Diya kanina may isang outlet. hindi man pa ito madagat na di man tumawa. Ito kasi kaya dyan makapalit pag isa ka kuhan. Pressure. Ganon di ay. Ayan mo, mukhang lagi mong negosyo, untak ko. Ikaw na yung supplier sa Skindes, hindi lupa. Isa dagi po diri guys kay ko ano mi nakasubmitter mo sa una magagunhagon ko. Palit. Kita na lang ako doon kay kamot na mamigay ng skin di guys. Nak, kaya na ka. Okay, labong ting init. Kuanis siya guys, tag 549 agosa. Kanya mo yung kuan bahalag mahal-mahal siya kay nami pud siya quality. Na may uban nga tag 300 ra pero ako kailas brand. Kaning Synergy may murag nakailas. Pero kita na pud na sa Google. Nami pud siya nga brand. Nangita jud ko legit nga store sa Shopee. Kanang daghan bitaw mga reviews. Daghan paningan nga okay ko na. Mura ra man day pud siya adapter. Power on delay. EBR ang takono to mahal mag EBR kana bitong ano na kanang voltage regulator. Garang mahal man tag 4,000 man kasi. Nakuno pa yung mga tag 2,000 pero paan na pud sila nga quality. Pero okay ra man siguro pud ni kay rep ra man pa kinahanglan namo butangan. Giduha na lang man ako kay hala man pang butangan ng TV. Di man pud misig pa androg specials ka radyo traman. Dahan na lang ang giduha kay rong na po ko discount. Try ni nato mugana ba. Salamat ka Diyos Ma'am Marieta and Sir Fidel sa New Zealand sa information gamitan na mag power delay kay rong di madaot og appliances. Haman ang saksak guys ag kanang power delay. Ya. Abi nang bigdi mo andar kay man mo power. 5 minutes siya sa mo buwan gana. Murag mo magpundo pa siya kasag ba? Umuban out, di sa mukha itong patay. O mabanaot ko na rin siyang palit patay. Patay, gana pa siya 5 Jaw minutes. isaksak pa siya, dugay pa siya mugana. Di pa atal lang mahibawa na pohon o mabanaot. Di ba, kuha nag-compressor, di mo ka Murag- bukod kay di man mo pang diretso. Murag mo inanay bitaw siya kapang, di siya may bigla kapang, di pa siya mabigla og kuan andar. Ya, moto. Power delay. Diyan mo itong video ko ng adlaw guys. Dan salamat sa inyong pagtanaw. Hinaot nga din mapuan sa pagtanaw sa mga ginagmay mga kalihukan sa kinabuhi. Hinaot nga bananta pirmi sa itong lawong makagagahom o tagaan tawag kapirmi kabaskog sa itong panglawas. Ampi mo tanan ba guys. Bye bye. Peace.